Brad Adam, dili gyud ang ayan tawagon og INC. Ang iglesia ni Felix Manalo. Isagon Incorporation kay dili man tinukod sa Ginoong Dios Hesukristo. Unya dili usab mga Kristiyano ang Felix Manalo Incorporation. Tungod kay dili sila motuo nga tinuod nga Dios ang Ginoong Hesukristo. Gipamatud-an kini ni Father Richmond Nelo. Bro, senior citizen bro. Okay, salamat kayo brother, no? Well, tinuod na. No, mama na kay kinigong mayon tag Kristiyanos mga kaigsunan. We believe Christ as divine or Diyos, no? Ug wa ka motuo niya na, so dili ka matawo og Kristiyanos. No, na kay pagka tinuod na imong gisulti brother, no? Senior citizen mga kaigsunan. Sumana nga kini ni ang tinuod nga Kristiyanos kadto nituo sa atong Ginoong Kristo nga si Kristo matuod nga Dios. Nga si Kristo ikaduhang persona sa Santissima Trinidad. Busa Kristiyano kita, no? Nga katong mutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Munang katong dili mutuo mga kaigsunan, bisan pagkapila mo ingon nga kini ni ang sila Kristiyanos but not believing our Lord Jesus Christ as divine, then igura nangangko, no? Apan dili day tinuod. Okay.